Subsub na ang mga laka nga ipatuman nunot ni ining pagkadiskubre sa presensya sa polio virus sa sapa sa Butuanon nga mitadlas gikan sa Cebu City paingon sa Mandaue City. Health Office may target nga tumanon ilabi na sa subsub nga vaccination. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang barangay Tabuk sa mga dapit nga gitadlasan sa Butuanon River. Sa partikular nga lugar, maobserbahan ang hugaw nga tubig sa sapa. Nakabalita na ang mga mulupyo sa palibot kabahin sa polio virus maong nagmatgon na sila. Mutunog sapa kay hugaw man. Pwede na mo mutunog. Pagod sa naman mo, asa mo agi? Labang, na tulay ara. Wala pa man mo na napay tulay sa adto. Usa sa giulagway nga nakapapulyot sab sa bahin sa Butuanon River kini magiingong mga discharges gikan sa mga Pinoy-anan, mga panimay nga nagpuyo palibot sa sapa. Ingon man sa mga industriya ug mga kompanya ang ilang waste discharge paingon gyud diretso sa tubig sa sapa. Hugaw na gid siya. Usa sa himuon sa barangay ang paghingusog sa information campaign sama sa pagdili sa kaligo ug pag-ubog sa tubig aron kalikayan ang mga sakit. Mag-iisin lang ida para ma-educate po sila niya ang ato sa ma-practice po nila nga din lang gid sila sa mo gamit dito. Kapin sa 20 kilometros ang gitason sa Butuanon River, usa sa mga major waterways sa Dakbayan. Misubay kini gikan sa bukirang parte sa Cebu City paingon sa daghang barangay sa Mandaue sa wala pa ang discharge sa kansa gabi. Gikan sa sapa, may 5-kilometer radius na karon nga gitudlo aron hingusgan ang kampanya kontra polio. Malakip na niini ang pipila ka mga parte sa Cebu City, Mandaue City, Consolacion ug bisan sa Lapu-Lapu. Ang Mandaue City Health nag-tracking na sab sa mga defaulter o ang mga mipalta sa kumpleto nga dosage sa polio vaccine sa mga kabataan aron nga sila matagaan. Bawaan man namo na kay naman may murag registration book gitawag ana target client list. Ya makita namo dito kinsay wa na malik muna roy ato ang kanang yung i-focus. Uba ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.